Ang pulong sa Book of Acts igsoon nag-ingon, wala na ilain pa sa tibuok kalibutan nga makaluwas kanato kundi ang pangalan lamang ni Jesus. Hallelujah. Wala na ilain pangalan igsoon nga makaluwas nato ang ngalan lamang sa atong Ginoo. Hallelujah. Walay pundok, walay relihiyon nga makahatag og kaluwasan. Walay laing pangalan nga gihatag kanato para kita maluwas. Ang pangalan lamang ni Ginoong Hesus. Hallelujah. Isa ko igsuon nga makapamatuod niini. Isa ko sa gihatagan o kaluwasan sa Ginoo. Isa ko sa gihatagan ug bag-ong kinabuhi ug gihawas sa kangit-ngit ug giluwas. Hallelujah. Sa akong pagkabisyoso, sa akong pagkadautan, sa akong pagkawatan, sa akong pagkatalamaji. Isa ko igsuon nga makapamatuod nga si Hesus lamang. Hallelujah. Si Hesus lamang ang iyang pulong lamang ang makahatag natong kaluwasan aning kalibutana. Walay relihiyon, walay butang, walay pundok nga makahatag og kaluwasan. Wala ing pangalan nga gihatag sa langit nga mooy makaluwas kanato kundi ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Duol sa Ginoo igsuon, duol kaniya, surrender kaniya sa tanan. Kung ikaw karon gapos pa sa kasalanan, kung ikaw karon gapos pa sa daotang mga binuhatan ng kalibutana, surrender sa Ginoo igsuon. Duol kaniya. Kay ang Dios, hallelujah, maluluyon. Walay sama siya ka maluluyon. Walay sama siya ka kamapaynusanon. Walay sama ang atong Dios. Walay sama ang Dios igsuon. Kamaayo ka may gugmaon sa mga tao nga mapaibsanon, sa mga tao nga mapahinulsulon. Hallelujah. Kung ikaw karon gapos pa sa pagkadautan, gapos pa sa bisyo, gapos pa sa sala nga mga binuhatan atong dautan ining kalibutana, duol sa Ginoo igsuon, luhod, pangayo o pasaylo sa Ginoo. True repentance. Hallelujah. Tinud-anay nga paghinulsol, tinud-anay nga pagduol diya sa Ginoo. Mo kani ang gipangita sa atong Dios igsuon, mo kini ang gipangita sa atong Ginoo para kita makabaton og kaluwasan. Hallelujah. Precious kay nga atong kalagig igsuon. Precious kay nga atong kinabuhi. Mo kana ang tuyo sa Dios, mo kana ang atong i-celebrate karong Holy Week. Ipakamatyan kita niya. Gihatag niya ang iyang kinabuhi, gihatag niya ang iyang bugtong anak para kanato, para makabaton tag kaluwasan, para makabaton tag kinabuhing walay katapusan didto sa langit. Hallelujah. Ang kinabuhi na to ning kalibutan na igsuon, abubo lamang. 60 years, 70 years, 80 years, wala na tanan ning kalibutana. Wala na tanan ni, walay magdugay ning kalibutana. Hallelujah. Walay bisan isa ka tawo nga magdugay ning kalibutana. Walay bisan usa ka pundok, walay bisan usa ka relihiyon nga magpabilin ning kalibutana. Busa karon igsuon. Ilha og maayo kinsa ang atong Dios, kinsa ang atong mangluluwas. Ilha og maayo paduol basa sa iyang pulong. Hallelujah. Kay ang pulong sa Dios igsuon, muray atong kaluwasan. Kay siya ang pulong. Hallelujah. Sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hallelujah. Si Jesus ka na igsuon. Ang Word nga gihisgutan dira, siya si Jesus. In John 1:14, and the Word become flesh. Hallelujah. Ang Dios igsuon nagpakatao para luwason ta niya, para ihatag niya ang iyang kinabuhi para kanato. Hallelujah. Dalaygon ang Dios na igsuon. Upot sa saad sa Ginoo igsuon og duol niya. Hallelujah. Walay laing ngalan nga gihatag sa langit, ngalan lamang ni Jesus. Hallelujah. Dalaygon ang Dios niya na igsuon. Dalaygon kay Jesus. Hallelujah. Praise you always.